Gianunsyo sa Davao Light and Power Company na magserbisyo na sila sugod karong adlaw Mayo 26, 2026 sa Tagum City, Munisipalidad sa Asunsyon, Talaingod, Sawata, Kapalong ug New Corella sa Davao del Norte. Human na malampuson nga sunod-sunod nga pag-takeover sa mga pasilidad sa Northern Davao Electric Cooperative Conordeco sa Island Garden City of Samal, Tagum City ug kasigbit nga lugar sa Davao del Norte. Pero sa Tagum City gihatod sa Sheriff sa Regional Trial Court sa Tagum ang court order kang Mayor Ray Chung Oy kuyog ang mga opisyal sa DLPC. Ipatuman na sab sa Davao Light ang billing og collection, operation ug maintenance, bag-ong service applications ug customer service. Nasabtan ni Mayor Oy ang intensyon sa Davao Light and Power Company nga nakasubay sa balaod o gila nga usa ka positibong lakang alang sa kalambuan sa Tagum City isip business friendly nga syudad nga adunay mas barato ug kasaligan nga supply sa kuryente. Gani karon pa lamang daan nagpadayag na sa iyahang interes ang mayor alang sa underground cabling system nga napatuman na sa Davao City aron mas hinlo palantawon ang syudad nga walay magbitay nga mga kuryente o kable ug nagbarog nga poste. Temporaryong nag-operate karon ang DLPC sa second floor sa Gaisano Mall of Tagum ug ginaandam na sab ang ilahang permanenteng opisina sa Sitio Tipaz, Barangay Magugpo East. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.